Hello guys, ngayong buntag sa iyo na nga guys. Kuha na po ta karon guys, pabukid na po ta ron guys. Lumig bukid ron guys. Subay mo sa mga tanom dito sa bukid guys. Kaya tanawan po na mo itong saging karnaba ba. Kaya basi naguwang na to guys. Kaya duga na po nila kasabida dito guys. Turoy na po sa farm dun guys. Sa Garcica guys. Kasi gulang na itong saging. Nandam na akong motor guys oh. Nandam akong motor ang mong dalon guys. Okay. Pagbalik ko dala tagkahoy. Sugnod ba? Sugnod. Kaya sige nag-ulan diri guys. Kanta o kahoy ani guys. Okay sugnod guys. Unang pagbalik dala po tagkahoy. Gwapo ng guma ba kay sukay musiga. Ano ka bukas imong dalon? Awak mo na mo tuwa ng pato no? Ang dawat mo lagi mga pato pa mo. Tinighan na. Pabukid na pagkaan ni pabukid. Uy, pit na mo ni bunso guys. Oh, dagko na guys. Ara mo pit ni bunso guys. Oh, dagko na. Pabo. Kita mo ni bunso. School naman si bunso ron guys. Okay guys, mga tulami guys. Kay ito na guys. Ay musundok ako ni bunso niya. Okay guys, thank you for watching guys.